Gihimakak ni kanhi House Speaker og Leyte 1st District Representative Martin Romualdez ang alegasyong siya ang mastermind sa flood control scam. Sa video online, una niyang giklaro nga wala gasalig ang nasudnong budget sa usa ka tawo sa House Speaker o bisan sa Kongreso apan nagsugod matod pa kini sa mga ahensya sa gobyerno og ehekutibo. Kung siya matod pa ang nagpaluyo, ablay sa publiko nga sutaon ang mga proyekto sa iyang distrito sa Tacloban. Milikay sab siya sa hisgutan ng budget insertion sa BICAM o gibarugang wala siya kalabutan sa maong deliberasyon. Apan gitudlo niya sila kanhi Senate President Cheese Escudero o kanhi Congressman Zaldico nga maoy nagdesisyon sa maong budget. Ani ang tipik sa pamahayag ni Martin Romualdez. Records would show that I did not participate in those meetings and I was not privy to what exactly transpired during the deliberations. However, two people were instrumental in making those budget decisions, Cheese Escudero and Zaldico. And once the budget becomes law, the work of implementing flood control projects or any project for that matter is solely within the purview of the executive, including the DPWH. Samtang mihangyo si Romualdez ngadto sa ombudsman nga subayon ang mga gisumpaang testimonya, record ug ebidensya. Musubay sa matod pa ang maong buhatan sa balaod og due process sanglit andam niyang atubangon ang mga alegasyon batok kaniya apan sa tukmang pulunganan.